Ma'am Honeybell Lacson, Revenue Officer 1 sa Bureau of Internal Revenue RDO 113A West. Ma'am Honeybell, good morning. Good morning, mga friends. Yes, ma'am. Ayong butag. Good sa atong pagpaminaw sa DXDC-RMN. Mhm. Ako si Revenue Officer Hannibal Lacson and karong adlaw magpadayag kami bahin sa unsaon pagrehistro og negosyo Mhm. kung ikaw isa ka overseas Filipino worker or OFW. Yes, ma'am. Ma'am Honeybell, salamat kayo sa inyong panahon. Ma'am, pwede may muhangyo, ma'am, para makita imong beautiful face. Pwede ba nato tanggalon po ang mas, ma'am, kay para pod maklaro imuhang tingog po. Ayan. Yes, Okay ka, ma'am? Di ka malain, ma'am? At sige, ayan. Okay ka ba, ma'am? Ayan. Ayan. Oh, look, kagwapa ba, ma'am? Ay, pagmas-mas, ma'am, para makita atong kagwapa. Ayan. Thank you kayo, ma'am Honeybell. Atong isgutan karon no, katong ingon nimo nga guide sa overseas Filipino workers. Kadagan kay tag OFWs karon nga gusto mag-engage sa business. So, first of all, ma'am, unsay steps and requirements for registration, filing, and payment ni ini nga atong isgutan karon, ma'am? Magsugod ka sa ma'am no, unsaon pag-register. Mhm. So, ang registration, ma'am, is naatay online, naapod tay manual. Yes. So, dili lang isa, kung dili upat ka pamaagi Mhm. para magpa-register o negosyo. So, first, ma'am, is ang ginatawag nato nga OROS. So, OROS meaning Online Registration and Update System. Mao ni siya ang mag-process for registration o update sa ato ang mga taxpayer. And then second, ma'am, is ang electronic application through new BIR business registration or new BizRegs portal. So, iscan lang nato ato ang documentary requirements and then mag-email lang ta sa atong concerned BIR district office. And then ang ikatulo, ma'am, is ang kaning online registration through DICT's Philippine Business Hub. So, ang Philippine Business Hub is isa ni siya ka programa sa Department of Information and Communication Technology para ma-centralize tanan na business application gikan sa SSS, DTI, Pag-ibig sa BIR. So, mag-online lang ta, i-search na to ang Philippine Business Hub and then pwede na ta mag-process sa ato ang registration. And then ang ikaapat is katong manual, ma'am. So, ang manual registration, ang aplikante mo adto lang sa BIR District Office and then dalaon ang kanyang documentary requirements. Mhm. And then within that day, pwede na niya maklaim ang iyang certificate of registration. Mhm. Okay, ma'am, And unsa then, Yes, ma'am. yes, ma'am. Unsa po tong documentary requirements, ma'am, nga ilahang angay nga andamon? Ang documentary requirements, depende kung unsa nga pamaagi, kung asa ka nagpa-register. Pero parehas lang siya, ma'am, halos lahat. So, sa OROS, katong online registration, government-issued ID, dapat makita ang iyahang pangalan, address o birth date, and then sample sa iyahang resibo. So, ang taxpayer, mangita siya printing press, para sa iyahang resibo. So, magdala siya sample. And then, payment sa 530 pesos. Ang registration fee na 500 pesos o ang documentary stamp tax na 30 pesos. Mhm. Okay, thank you. And then, katong kaduha, ma'am, Yes, ma'am. katong sa New Business Reg, kuan gihapon, parehas lang, ID, and then, sample sa iyang resibo o payment sa 530 pesos, pero na siya nadungag, which is ang BIR Form 1901. Mhm. And then, katong tax questionnaire na siya, kung unsa nga tax type ang pwede sa iyahang negosyo. And then, katong sa Philippine Business Hub, ma'am, sa anuman god, sa ilang system, mag-create tag account ana. So, during sa pag-create sa account, naana dito ang mga documents, tapos i-upload na lang nato. I-scan na to siya, and then i-upload. Pero ang pag-claim ana sa COR, ma'am, ang Certificate of Registration, dapat na mag-add to sa BIR office para ma-claim nato.
Mhm. And then sa last ma'am sa manual, so ang documentary requirements parehas lang gihapon, BIR form 1901, government issued ID, and then sample sa iyahang resibo, and then prepare for the payment of 530 pesos. Ayan. Salamat kay ni ana, ma'am. And kung ma-register na, syempre, mubayad bang yung taog tax. Ma'am, unsaon man ni pagbayad ang taxes, ma'am? Unsay modes of payment nini po? Ang BIR ma'am, ano na siya, pay as you file. So, mo na siya among system. Tuloy na siya kamaagi ma'am, no? So, naatay manual, naatay EBIR, o naatay EFTS. Mhm. So, ang manual ma'am, magwa tag form, i-fill up na to, i-complete na to atong tax, mo diretso ta sa bangko. So, mo na siya ang manual filing. And then, ang EBIR form, ma'am, isa na siya ka-application. Matuto sa website sa BIR. I-download na to siya. And then, makita na to ang iba't ibang forms na pwede i-fill up. So, mag-fill up ta online. So, need siya internet connection. And then, i-submit. And then, duha ang pamaagi natin ginatawag na e-pay. And then, pwede po itong manual na moderate ta sa bangko. So, kaning e-pay na atay ginatawag na authorized payment facilities. So, ang e-pay na ano siya ang Land Bank, Union Bank, Development Bank of the Philippines, naapod tay tax software program like GCash and Maya. And then yung sa EFTS, ma'am, kuan na siya, iparehistro siya sa BIR. And then, ang nakanindot ang EFTS is, ang taxpayer, mag-file siya at the same time magbayad kay nakalink na daan sa iyahang bangko ang saan siya pag-pay. So, hindi na siya mag-adto og bangko, ma'am. Ayan, thank you kaayo ni ana, Ma'am Hana. Ma'am, basin dunay mga interesado na minaw karon nga OFWs ka mag-open og business. Dunay mga kana ganing pagpaklaro, dunay mga dugang pangutana. Asa ba sila manawag or moadto, ma'am? Pwede sila mag-adto directly sa office. Then, pwede po sila mag-message siya mo sa Facebook account, RDO113A West Davao City, Facebook page. Naami examiner, ma'am, na mag-answer every day kung naamoy pangutana. Okay, ma'am. Salamat kaayo ni Ana sa tuang diskusyon karon. I hope nga dunay mga nakutlo totong OFW sila mga kabanay nga gusto mag-abri og negosyo. Basin doon na mo yung mga announcement diha sa inyong opisina, Ma'am Honey. Go ahead po. Yes, ma'am. Ang AMI extension sa ST Tax Amnesty, RMC 83 2023, mag-extend na itong ST Tax Amnesty to June 14, 2023. And then, ang coverage niya, ma'am, tanan na nga matay on or before May 31, 2022. Ayan. Ma'am, salamat kaayo karong panahon. Until next time, maguban-uban ta dinhi sa serbisyong straight to the point. Uban usab ang BIR RDO West Davao City. Good morning, ma'am. Thank you, ma'am. At ang nakauban mga higala, Honey Bell Lacson, Revenue Officer 1 sa Bureau of Internal Revenue RDO 113A West dinhi sa Davao City. Be sure, straight to the